na gyud ko dia ang mga kaumanan ni. So sila rin yung upat ang final. Mo na yung ako pangutana. Mo kun adi isa mukontra mo sila mo. Ang mukontra sila sa mudaog sa group 1 o group 2, group 3. Magami, winner versus winner. Okay. Final na rin, mayap lang ko. Up to 3, pag-ingon na ko go, hala birada. Ono! Dos! Nakusog na kasi no? Ready! Go! Dali naman kagipindi ang group 1. Kani ba ang group 1? Ha? Ha? Group 2, gidaw? Okay. Okay. Daw na, group 2. Lagi. Sige, ang group 1, ang group 2 o ang group 3 o group 4. Okay, proceed na mo dire. Asa naman sila? Senyora. Okay, Niba, group 3, Niba yung Cabo. Kandi bitaw. In fairness sa nagadaog karon kay upat ra sila. Kaya kung unya na nato nasa boto na ni. Sa boto na lang na unya. Sige. Mo gani Sige, ang group 3, si Diva Incabo, si Joyma Magtagad, Janet Bapilian, of Joy Damonsong, Philly Tyros, G. Caliso, Chirilyn Cordero, o Bernadette Guerrero. Moto ang group 3. Ang group 4, si Jubilin Hikilan, si Arlene Elio, Mary Hope Magarsi, Bing Kagalawan, Florami Tyros, Dami Arion, Naomi Kumahan, and Abilina Kamasura. Sige, proceed na. Sige. Isa gipanghiwa. Gipanghiwa. Kita rin nakasabot, anak. Pila rin mo kabok? Upat yapon. Kalu nag-i-disod kayo pugso na to. Malipay rin na sila mo witness. Sige, proceed lang mo dia. Group 4 o kanya tuloy-tuloy na ni pag mudaog ani winner versus winner at addiction. Ang mudaog ani diretso na din ta winner versus winner. Balik walaan. Pila ka box sila? Okay, group 4 dito nga side ka Pastor Abing. Dire ang group 3 mo no? Pastor Incabo. Sige. Position aron nga makahudlat og kusog. Basta balik. Group 4 ka? Group 4 bagito dito. Asa ang uban group 3? Group 3. Dire, pila mo ka buok? Ang group 3 dire si Niba Incabo, Jumaira Magtagad, Janet Bapilan, Hope Joy Zamonsong, Philly Tyros, Lee Caliso, Chirilyn Cordero. Wala na si Chirilyn Cordero health reason. Si Bernadette Guerrero. So, okay. Kinalan patas mo. Pila mo ka buok? 1, 2, 3, 4, 5. 5 dito. Kamu dia 5 mo? Okay. Close fight. Sige. Pastora Joy, naman dire. 5 man mo.
Lima manggod dito. 1, 2, 3, 4, 5. Lima manggod. Ah, unom. Unom. Ulang isa dire. Di, punan lang mo isa. Oh. Yes. Lima man mo. Yes, Juna, silos. Kinsay wa. Wapa kadulan eh. Oh, kamo na lang. Sige, Pumunta sige. kami kanina. Amo na mo gina. Ay, si Pastor Alo, sumay kadula kanina. Wala. Te, ang imong dihog, ginanglanan nila. Sige na. Mo gani, 6 foot mo. Lima maram mo dia. Kanday. Namas Pastor Joy, oh. Ay, Pastor Joy, imong lawas, good porto. Ay, sorry ha. Bawal na mamanood ron. Kay Pastor's Day na to. Ayaw kong pagkaulawin sa daghang tao. Pato Pastora. Oh. Kanang imong kuan mo na itimailan kay gi-bless kag ayos Ginoo. Oo. So, okay. Oh, kana 5 unom. 1 2 3 pilang bog dito unom. Oh, sakto na unom. Sige lang, kamuray. Okay, position. I-plaster yung tail aron di mo malanganin pagbira na. Sige ha, mukhaon ko. 1 2 3 lang yapon pag ingon ako go. Birada na dayon. Unat. Hunat, position. Sesyon. Unat. Okay, uno. Uno. Dos. Ready, go. Hop. Dili, basta-basta. Nahinayag na yun. Muna na tayo na yung kasuko yun. Grabe nga kasuko. Grabe. Listen. Natinud. Natinudan din ako istorya di ay. Pito din kabog sila. Sorry kayo. Ha? Okay na yung kamot, mga pastors? Sige, proceed na ta, winner versus winner. Aron proceed na po din ta sa mga lalaki. Gusto na, okay na? Imo man kung gipahinaykan yun. Okay, aman tong ang ganina, upatra sila. Katong group 1. Ay, dili, anira. Uno man mo karon no? Wag duha. Kuhaan ta mo duha. Patas ra kay parehas man mo winner. Oh. Okay. Okay. Direta proceed ta aron balance na to kinsay kwaon na to diha sa inyo. So, nabutang og unom-unom. Ano? 5-5. Isa ray kwaon. Isa ray kwaon sa inyo. Balhin dito. Pastor Joy, ginawa Dilpen. Mag-viral din imong video. Para sa panaghiusa. Lagi mo supak anak. Kining pagpili mo isa, ibalhin dito. Ako na lang pili. So, dito ka pikas. Sige. Mga taga-Lanao ang puto dito, no? Okay, Lanao versus Kuan na din eh. Lanao man na Japon. Kuan, syudad versus probinsya. Kaminus ka na imo. Gipakaulawan ka po nimo sila. Alam mo kahadlok anang gaon na nga taas kay height. Pastor Joy, kato kong gisulti sa imo, timan ito. Ayaw, silang, gagmay na imong pero kusga na. Nag-goal na nun sila. Okay, championship na ni. Championship. No? Winner versus winner. Okay. For 1,000 pesos nga prize. Sige ha. Sige. Ay, Pastor Roland. Asa man i-adjust na to gamay ng kuan aron kay championship man. Okay ra na gyapon. Kanang kuan ba kanang gitugsok.
Okay ra? Kira kay mahulog. Sige, mahulog po daw sila dire. Okay, position. Sa laki, gwapo yung adjust na. Laki nga binirahin na ba? Lagi. Ha? Para yun, para challenge dito. Oh, para challenge. Sige, adjust. Batayin nga ng anda, Dorian. Kung na'y mahulog diya, kining saba lampod mo. Wala, Pastor Roland, murag na as Dorian na kay-straight. Dire, maigo mo ng kahoy dire oh, pag atras. Kana. I-balance jud, balance. Okay, championship na ni. Posisyon. Syudad versus probinsya. Posisyon una. Position. Focus kay championship na ni. So, Uguta daan pise, uguta. Uguta daan pise. huguta daan. Ang iyong kamot diya sa iyong gihawiran. Parehas ra. Lawas ra iwan nagkaparehas. Lima. Wala gigo ha, wala. May problema kay parehas man mo busog, pantas ra tatanan. Okay. Okay, posisyon. Sige, position. Mag-iyap yapon kog tulo. Pag ingon na kog go, haya ra din mo mubira. 1, 2, ready, go! Palakpak! Di, basta-basta ng probinsya. Ha? Kapulawan, mali mo, Pastora Miriam. Dili, basta-basta. Pastora Joy, nakita na ko, gibuhat na nimo ang tanan. Pero nag-throw ko nga, give chance to other ka. Give chance to other. Praise the Lord. Okay. Pahulay mga kababayan, pahulay. Okay, ang mga lalaki. Asa tong kuan? So, palihog ko kuan, lista atong nakadaog. 5 kabuok sila, 5. Okay, mga lalaki nga mga husgan nato diri sa LDC. Dili ni manigwayay kabaw, matod Pastor Miriam, manigwayay daw tog kabaw nakadaog. Mo siguro hilig pira og PC ba. Okay, dirita sa mga kalalakinan. Babay mo gyapon eh. Babay mo sa namay tubilin dilo, babay mo na. Ano laki? Na mix no? Ay, siyam-siyam naman to no? Hindi mo din. Ladon. Ano rin? First region. Nay premium pero nay natay ginagmay gyapon diya pastora. Ay problema makapanabon ka unya sa imong doktor. Makapanabon ka unya. Okay, praise the Lord. Direta sa siyam-siyam ni sila ka mga lalaki, no? So group 1 versus group 2 gyapon. Dayon group 2 versus group 4. Okay, tawagon na kong group 1, si Signar Junior, si Resplendor Putis, si Roland Ilio, si Marlito Muanya, Jacinto Suko, Neil Mutia, Edwin Maghanoy Junior, Emiliano Villagracia, or si Ju Signar. Una ang group 1. Lew ko proceed dire sa atong ground. And then versus group 2, si Francis Wabi, si Nilo Andam, Jesper Arucha, Felix Magtagad, Joy Bill Angay,
Boy Gumaha, Julius Jun, Altraiba, Altariba. Then si Edelberto Pagikan og si Rod Ginyo Albarico. Okay. Proceed ta dire sa atong ground. Okay. Kinsay maka-assist dire? Siguro ang kuan nila, adjustment kuan, kini